Dili ka ngayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasagding magpapiling abandonado kining tapitan. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakurta. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Dili! Gigapos ang akong tiil! Og gituwad ko sa pagapos! Tabang! Tabang! Ginoo ko! Tabangi ko makalinggawas kay Kanding ni... Tabang! Cyrus! Ella! Tabangi ko ninyo! Ay! Kasakit sa akong kalawasan. Nganong ingon og sa gibunal-bunalan ko. Nahinumdum na ko. Kalit nga may mikupot na ako ganiya diyang miabot na ko sa ubos hagdanan. Ugunya iya kong giguyod. Huwag nawadan ako sa panimuot. Huwag karon. Niyan. Kalabira! May kalabira! Kalabira ka na nasbongbong! Di ka dinano sa mga matagtihilog kamutin eh. Napadili sama na akong agituan sa pagkakadina. Siya, nagbarog. Apan nagbuka ang duha niya ka mga kamutong tiil. Hinay-hinay na nga. Nahanad ang ako magtas ang kangit-ngit. Og makita ko na ang palipot. Okay nakita, bisan gamay nga bintana. Diyos ko, tabangi ko nga makalinggawas gikan din eh. Kinsa may nagbuhat na ako ini. Kinsa man. Maluoy mo! Buhin ako ninyo! Maluoy mo! Papaulihan ako ninyo sa amo! Tunob. Mga tunob ka nagpaingon din eh. Noy! Noy Eliseo, ikaw ba ka na, Noy? Noy, ikaw lang katapos ang tao nga akong ikauban din eh. Noy, ikaw ba ang nagkadina sa duha ko ka mga tiil? Noy, maluoy ka! Kalipungon na kayo ko ning akong kahimtang. Buhin ako, Noy! Isaan ako! Isaan ako, dili kumutugaan ni bisan kinsa, Noy! Buhin lang ko ninyo, Noy,
maluoy mo, Nay. Nay! Oh. Ikaw! Mercy. Mikael! Mikael! Mikael, tabangi ko! Maluoy ka! Mikael, tabangi ko! Sige na, pagdali na lipong na ko! Kuha akin ang kadina sa ako mga tiil! Badbarin ako ni Mikael! Lo siento. Pero no puedo hacer eso. Kung gano'n nila magkamagkahin mo sa pagkuha ng akong kadina. Suwayi lang. Maluoy ka. Paningkamot kay mo makuha kining kadina sa akong tiil. Kaning ilagi kadina na ako, gikapoy na kay ko. Maluoy ka, Mikael. Dili ko ka na mahim, Mercy. Tungod kay ako ang nagmando ni Eliseo nga ikadina kasi mong naimatangan karon. Unsa? Walay bisan usa ka ninyo nga makabiya pagkikan dili, Mercy. Ano? Ngano? Usa-isa nga among nahimo ni mo. Nganong gibuhat mo kini, Mikael? Pasaylo ako. Apan nagkinahanglan sa inyong dugo. Unsa? Unsa ka man di ay? Unsa man di mo matanga sa mga tao, Mikael? Mikael, maluoy ka. Buhin na lang ko. Lo siento, Mercy. Mi amor, Kinsay mong gitawag? ang akong mahal na asawa. May asawa ka? Gihilad mo mong tanan, ha? Wa ko kamo ilarang, Mercy. Way bisan usa kaninyo nga nangutana sa estado sa akong pagkatao. Mahal ko. Dili ka na kinahanglan mo palayo pa. Ani ana pagkawang. Ella! Di mag-isamaran ang akong kamot. Bon appetit, mi amor. Kahayag naman na palibot. Oh, Mercy? Hala, uy. Pwede mahinan akong katug, uy. Si Mercy ditood. Mercy! Pain ka! Oh, wanang yan traveling bag. Diyas na mo tangan ini kagabi. Nga sa ato pa. Bibiya na siya. Sayo siyang migikan ganina sayo sa buntag. Gihatod siya ni Eliseo sa terminal. Oy, batas ang bayana. May pauli nga, wag yun mananggid na to. Wag yun mamukaw, eh. Wag yun seminar, eh. Wag pa di ko magkauntod, no? Da, uy, mas stress eating lang ko ini. Mag-stress eating. Wow. Kalagot ko. Maong, Ela, huwag ka mukaon. May gusto ka bang kanon? Wa. Huwag ka ba ganahi sa pagkaon sa mga tabangan? Gusto ka ba nining prutas? Sige lang. Magkuha ako. Salamat. Oo, sa mga pagkaon na. Kapuwa siyang sauce, ay.
Naw pa ko magkakaon inida. Ami. Lamian gayud si Eliseo nga muluto. Karninis baka? Wow, grabe. Humok kayo. Gusto kayong pagkaluto. Medium rare. See? Dali kayong hiwaon. Why pressure, mahiwa ra dayon. The best. Medium rare ning ako. Kanang imo, Mikael. Rare. Ha? Lami ang karne sa baka ngayon din. Rare. Mas malasahan nimo ang tinuod gyud nga kalamit niya. It is sweet. Onya parisan nining tomato sauce. Perfecto. Oh, nausik pa ang dugo sa karne nga imong gipaa. Na ang dugo sa kilid sa imong baba. Gusto ka? Ako'y pahid. Ako na. Oh, Vega. Kalami bayas indila nga mitilap sa kilid sa baba. Dila ay. Paningot di kong pinakalo. Gilamutan ka, Cyrus? Oh, kining hot magud kayo ka. Achar na. Sorry bay ha. Joke na to bay. Niya, kumusta man tuod si Joan? Wa pa tuod na ko makumusta tong bayhana da. Atuon ko sab siya karon human na pangaon. Ako na. Ubanan ka na mo. Dili na kinahanglan. Wa usab ka mo ikatabang sa iyang kahimtang karon. Nga maluyan siya. Abanda kong ikataba ang suporta sa usa ka higala sa iyang bation. Maghihuna-hunaon kagit kayo. Ela. Sige. Kung mo gusto. Apan ayaw na kabala ka sa iyang kahimtang. Kaysa pagbalik unya ni Eliseo, may dana siyang doktor. Salamat. Salamat kun mao. Ikaw na'y bahala kini. Oh, kaluspad na sa pasyente. Unsay na itabo niya? Ganong dili ni mo susihon. Ikaw ang doktor, dili ba? Sige. Sige. Dinhere ko sa kilid ni kama. Kaluspad niya. Ingunog sa nahot na nahapit siya sa duko. Ninanok siya mayo. Huwag ito maglihok. Hinayan ako sa pag-check ang iyang vital signs. Kalit kang mikupot sa akong kamot. Pasaylo nakurat ko. Wala ko tuyo Hinanok ko magud kayo. Kaganay na sa akong tanaw. Tabang. Unsa? Wa ko makasabot sa imong giingon. Bangit ko. Ngayon ka og panapang? Ayaw ka bala ka, ma'am. Mao ka na nga akong trabaho. Ang paningkamutan nga katabangan ka sa imong kahimtang. Mihugot ang imong pagkupot nako. Ma'am, mahimo bang buhian ako nimo aron nga makahimo nako sa akong gimbuhaton? Bangit ko. Bangit ko. Sugdi na ka na. May sakit ka bang ipamati? Itanaw siya siyang ubos mo pahin sa lawas. Mahimo ko bang pukason ang imong habol?
Tanawon ko lang yung lawas, sir. Dili na kinahanglan. Magkabiya ka na. Pero, Nauma na ang imong gimbuhaton din eh. Magkabiya ka na. Ano ang imong bayad? kabagka nining sobre. Pasalamat ka na sa senyor. Iha ka nang pasalamat sa imong pag-uban ako din eh. Oh, salamat. Kung may kinahanglan pa kamo, makahimo mo sa pagtawag nako sa bisan unsang oras. Salamat. Dali na. Iatong na ka pagbalik sa imong klinika. Ayaw. Maluwi ka. Ayaw ko kaya. Tabangin ko. Ma'am, Dali na. Pagawas na kita din eh. Sunod na ka na ako. Please. ma'am, Kriminal. Kriminal ang iyong giubanan. unsa? Malayo. Samtang may higayon ka pa. Ikyas nagikan din niyog. Pangayong panabang. Alang na kong naibilin din Mga kasama dapiton kamunamo sa pagpaminaw sa uban pa masumpay ni atong suilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spener Joel Vince. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.